Drone, kampe na tet 30 lang la. So what's up mga kabalabal no, maayong adlaw sa tanan. So mao kini ang ato ang biyahe. O kini among trabaho mga kabalabal no, sa atong mga kabalabal no. So magamping-amping kita sa kanunay ug sa matag adlaw nato pagpangita og kwarta. Kini ato ang mga diskarte mga kabalabal. Kinsa manggaling to mga drivers dira sa pagunsa nga mga driver diha driver diha mga truck madam truck ba diha no. So siguro bisan to ro dili mi kay balo mo drive sa mga lungbid diha nga mga daghag ligid. So kining amuha lungbid gyapon ni siya pero duha ra ligid. So asa siguro pinagkalisod ni driver no. Kay siguro kini mga lungbid nga mga dagkong truck na daghang ligid siguro na lisod kayo. Mas lisod jud siguro ning ato ang duha ra jud ka buok ligid. Siyempre ang balancing ani pinaka-importante gid na mga kabalabal. So mao na po ni before mo end ang 2025 no. So magpasalamat dahil ko sa ako mga followers nga grabe ang ilang suporta sa ako. So million gid ang suporta sa ako. So dili na ko na-expect tanan nga niabot na ko karong tuiga sa mga blessings nga niabot sa ako. Pero dili na ko mabot ang tanan mga kabalabal dili tungod sa inyong pagsalig ug sulit nga pagsuporta sa ako. So muna pinaka-mahalaga dawat before the end. Doon magpasalamat sa tanan nga followers nga gasuporta sa ako sa tanan nga mga tao nga kaayo sa ilang pakisama. J'aimerais ba la ila. Maman petite m'arrive.